raman sa tag nasa kilid sa baybay ani oy. Alas 2:15 kini pa man si Tita B. Pasensya na mo ang usay ang ako mo yung pagkalalaki kabalo biya mo nga tumboy biya ko dati. Tumboy biya ko sa una tama na usay makalimo ko ang laki tamo bitong nasakitan bitaw ko bitaw sa mga babae. Muna nabayot na dayong ko. Gana, in fairness, ganang ko sa caller ganina kay dagang kay ingana. Dagang nag-react, pero sahay ang naitabo niya ato kung wala to'y saktong clarification. Kasi mapaasa lang siya sa babae, kanay mga babae nga paasa. Kung paasa ang mga lalaki, napoy babae nga paasa baya po. Sa tuyod anay lang. Alas 2:16 o sa kanindot nga hapon. Kumusta mo diha? Okay ra ba yung hapon diha? Labi na sa namatanan mga taga PTT Lubricants. O sa tanan mga hardware. O sa mga mekaniko diha nga may mukulitog. Mekaniko, kulitog ako, bi. May man ang mga mekaniko mukulitog kay danlog-danlog na daan ang mga fingers. Kaya nagiyan sa mekaniko kay nag-itom-itom lang agi ba? Okay. Like an earthquake. Mga mekaniko diha, kulitog ako. Mahirap! Labi ng mga hardware nga na yung mga PTT Lubricants. Urahi! Ano mga kuan, oh? Okay, syempre, hello po ko na sa mga staff diya sa My Slurs Chicharon. Kunyang gabi, dengan sa tayo mahurutani kay pulutan na po, labi ta si tag-inom. Taon niyang gabi, na po ko'y duha ka karton na po nga Fighter 50. Tagay na sa kunya. Hay! Tawag ko sa ako ang beer, ingon ni Kuan, ingon ni Doc Jerome Basang. So kung inom gyapon ko, hard drinks lang yung ko mo ng Fighter 50 na lang. Tapos pwede naman walay chaser, ice raman. Oh. Ayun na, soft drinks. O di okay ra gihapon. Pampalisang gamay ba? Celebration, Friday night ba ya? Friday night is drinking night. Fighter 50 tirada. Ganon di ka na, Brother Bern. Kanong Fighter 1 nga karaan mo, nang karaan sa mga lula. Ang ato ang mga batanon, Fighter 50. Pakita na, Fighter 50 mo na ikulba. Ito mga idol na ko dati. Tistingi sa ning. Kamu na mismo maingon kung lami ba? Lisod sa ako lami sa inyo, dili di ay. Tistingi. Tistingi galing, Fighter. Labi na ka itong mga pildi sa Cubs. O, tagay galing mo, Fighter 50. Sige na, bayan ta. Bayan sa tong kuhan. Hello sa mga tanga kuhan. Support Zebra. O sa tanan mga taga kanang mga gahi diha sa Union Galva Steel. Gahi gyud kay steel ba ya? Ibahin ko lang ang Sir Denny. Sa tanan mga staff sa Union Galva Steel Corporation. Okay. Right. Okay. Caller tabi. Hello. Hello? Ngayon mga lalaki, mga problematic karon na. Hello, maayong hapon. Maayong hapon. Kensa ni... Oy, naput... Kapastos ni mo uling. Thank you ka, sir. Biyaan ko ni mo, sir, ay... Hello? Hello? Uy, basag man. Napagimano. Kinsa ni... Janjan. Si Janjan. Pila edad ni Janjan? 21, Brad. 21. Adapit ka na nawag, Janjan. Dala sa Bilya, Brad. Adapit sa? Sa Bilya. Bilya. Oy, happy araw ng Bilya. Ito ako dala, Brad. Oh, larga mo. Bitang kuanta diri. Ansay problem. Naman sa diri sa Bilya, arong business, Brad. Sad. Burag parmita na ako. Burag wala mi sa listahan. Yeah. Okay. So, dili man daw. Kaya di na sila ganan og mga budots daw. Di na sila ganan sa MOR. Kaya ga-play daw og mga budots. Mga latest. Ganang mga choy-choy ba? EDM, ana. Tang ending. Way manayaw. Sila pero na artista. Artista nga mo, ana. Ano na, ikaw, Brad? Sikreto. Kita-kita lang talas Villanueva, ha? Bibo, ay ba sila yung muwar na nila eh. Kanang gami, ba? Igna ang kuanda, mga sponsor niya. Salo, kuya. Mga
Mapa. Sige, Brad. Salamat, Brad. Pandamay ka. Oras, alas 2:20 na. Iloko na kang mayor sa Villanueva, ang batanon nga mayor o guwapa, sexy. Hello, madam. Kita-kita lang tanyo diha. Okay. Halo, ibin. Gabayong gikagin. Ang ilang gusto ko nga music ay kuhan. Dili sa gusto og kuan, di sila gusto og kaning Okay, tawag na 0937-3731-674. Okay. Halo? Hello? Hello, mayong hapon. Ay, mayroong hapon sa Kinsa ni? si Carlo Dene. Carlo? Pila edad ni Carlo? Pila edad? Taga nasa Kwan, Tagulwan, Pila edad, pila? 22. Oy, sakto na. Sabi, nagtrabaho, estudyante, single, minyo. Sabi ni, Nagtrabaho. single pa. Single. Okay. O sa problema ni mo, Carlo? Kwan lagi. O yan? May bastos. O maging na itong problema, perminti ba? Sa problema sa uyab. Na ako'y Kwan. Sa live-in. Wow. Kalib-in. Tapos, medyo nagkalabuan lang me. Ngano man, halap na yung pananaw? Ngano nagkalabuan man, hanap na yung mga pananaw di ay? Dili, manggod kay ang iyang papa manggod mag-save ka ulit sa ako. Kaya ngano man, gabasa imong tiil. Kung sa iyang rason, anong di man siya... Siyempre, gilibin mo mo, kagwanga ka. Kisa bagay amahan nga gananan ng lalaki nga ginalibin ang anak. Kula taon na kakaroon niya. Ano na, kajud lang, anong nasuko siya? Of course, number one, ito, gilibin mo, ni mo giminyuan. Pag magkuhan manggod, mahubog siya. Dito siya masuko. Pag dili siya mahubog, dili siya masuko sa ako O, di ayaw pa im na. Kadyo lang. Nag-live-in mo karon aning imong... Siyempre, of course, nag-live-in mo. Iyang papa, asa man din nagpuyuan ni, di aman dapita, di sa imuha, silingan na po ni mo, nag-uban mo sa balay. Nag-uban mo sa balay nila. Gusto mo yung gilibin ang anak o ang amahan? Kung ba sa ka makipag-live-in ba kayo, apilunin mo yung papa. Package lugar ni kung ilibin ang ilibin ang anak, apilon ang papa? Pero kuya, Ano naglibin tapin man ng papa? So ni package deal ni? alam manggod kaya ay gaya manggod ang lugar na mo nang diri manggod sa Cagayan, diri man sa Cagayan. So, kadyo lang, so kinsa ning balay gyud karon? Ilahan ni. Ila to, pero So ikaw karon mo'y bisita. Ikaw ang buwisita sa ilang balay. Siyempre ka na nga papa, alam mo feeling na ko na nga papa, nagilumilom ra na ba mo na kumahubog kaya rin ipagawas imong kalagot sa imo ha. Anong imo ra man ning gilibin-libin, naguban-uban pa ka sa kong anak. Tang ending pagod na pag ka sa mong panimalay, dugang ka lang ka pa kauno na ako dire. Wala man ko nagsalit sa ila kay nagsalit mo og mga pagkaon nako. So na kay sweldo gihapon. Nagtrabaho man ko. O kasagara unsa may style siya masuko siya, unsa may mangulata o na sa mga pamulong nga sakit kayo paminawon. Gusto rin niya suntok kay mi. Nahanga to sumbagay? Sumbagay daw mi, pero di mo ako magsukol siya. Di, kadyo lang. Unsa lagi ang rason? Unsa man, di siya ganahan sa imo isip partner siyang asawa o di siya ganahan sa imo kay bati kang naong. Unsa nga klaseng anong di man siya ganahan? Dili lang siya ganahan kay naikaulit sa ko itong sa anong di. Kuwando na ako ang anak nila. O tanawa, di tama lagi ko. Matiguhon, be. Pila ba edad siyang anak? 18. O sa Ikaw, be, mahaman ka po na kay anak nga 19, tapos
gipuy-an dig lalaki sa balay, di ka masuko. Dili man basta tarungon lang. Sabad diha, ni 19, karoon ka makasulti, kay mo kay anak, 19 years old pala. Kadyon lang, anong gilibin man gini mo, di ba pwede nga? May galing kagagidawat ka silang balay, nga bisag 19 siya. Mag-19 man po siya karon. Mao lagi, para sa ako, bata pa siya mo na masuko siya. Basig ang imong tuod, nakikabuhi, pero kulang pa ba? Basig feeling ni, naburusan ni mo ni. Oo. Pastilan, mao di ay. Kuya, so yes naman kung minagkakuyab. Nato na Manila, tapos pagkaburos niya na sa Manila, nili na lang mi. Mao lagi. So, no, para na ako ba, kung pasabot sa imo alangga, mo nang suko na siya, medyo naging si kaulit, labi na mahubog mapagawa siyang iyang mga pagmahay. Kay, sa ngalan manggod nga amahan siya, o iyang bata pa, 19 years old. So, akong pasabot sa imo normal yun na iyang kasuko. So, mo na number 1, magpalit kag bulletproof og helmet, basta mahubog galing sa suluban na daan. Okay, paano patay, paglakaw nimo nagbarag-barag na siya, padulong na sa balay, oy, mag-helmet na ko ani kay hubog na siya, magpagawa sa po ni siyang gibati, oh. Yung baton bitaw sa tirod anay lang. Nanganak na, so na mo anak gyud nang ni gawas na. Buros pa siya. Thomas na. O 2 months na. Kabalo ka para sa ko normal gyud na sa mga amahan. Pohon. Ay mo sa imong anak laki ba eh? Laki. Laki, may pakalaki. Pero if ever na kay anak ako, sa tuwa lang si Brother Bern, kasi magilakilag mo na sa akong atubangan. Kaya usay ka na mahubog po na siya, ana. Sa tuwa lang, di pa ninyo ni masabtang kung di po mahimong amahan. Labi na kung anak ninyo babae. Kay kita, kamo o mga amahan, siyempre inyong gusto is, unsa gyoy mo asinso inyong mga anak, tama? Oo. O, kaya ba nimo makita nga imong anak magantos? Dili, di ba? O, di ba ang imong gusto makita nga imong anak mahimong successful o makabot ang iyang mga damgo, tama? Oo. Oh. So, kung ikaw, imong anak babae, tanaburusan, nagpag-live-in pa yun, siyempre, normal yun na nga medyo ma-hurt siya nga naunsaon na lang ni makapot pa baka sa anak niya mga damgo, nga sayo man siya nainahan. Nga na ba? So, para nako normal siya, pero actually, sa naitabo niyo karon wala say choice. Kaya na namang yun, ang anak namang yun, di ba? Tanawang bata, gwapo dili. Guwapo. Luwan sa'yo, apertihag ikaw. Ang pinapit yung buhato na bro, sa tinod anay lang, ang kalip, sa pamilya gyud ang number 1 sa karaawayan, kanag yung mga galastoon sa balay. Labi na, kung bagong sweldo, peaceful tanan. Kaya lami ang sudan, lami ang panihapon, nagpalit og lechon manok, anak tanan, lipay kayo. Pero mabot yan yung panahon nga wa nagikwarta, tamag sa gunson bitaw ng mga bayron na palit og gatas, pliti, tanapay si Palco muputol og kuryente, napay water district. Ang tao init yung ulo. Muna mag-inom, munang ikaw din mo pahimungtan. Na po ning lakiha, mo maging nakaguba sa kaugmaon sa anak ba? Naka dito eh. Klaro, supakailan ta. Iguba din mo future sa kulak. Para na ko normal, pre. Busa ako sa imuha, maning kamot kag tarong. I-prove ni mo, imuha na siya nga challenge. Nga i-prove ni mo sa iyang papa nga worth it ka o wala, dili dapat sila magmahay nga makita nila nga, oy, in fairness aning nabana sa akong anak, kuan man day, hardworking man day ay. Hardworking, gahi pa trabahoon. Ana ba, ipakita ni mo. Gusto manggod nila na possible daw do lagi. O di ano nito ka magpasibil nga na naman kay anak, di magkasal na lang day mo. Di man sila masugot kung lahi mong reliyon na ako, lahi reliyon niya. O galing, ikaw galing mo decide, ikaw may lalaki, mo lagi ng problema sa mga bata pa. Kaya di makadecide sila ikaw galing. Ikaw man karon, pilay mo edad? 22. 22. Pag-decide na, magsibil na lang mo. Tubangan sa mayor. Dili manggod ko Katoliko. O di mag-shift ka. Kung sabi ka bukas sa gugma na to, ani ang nanaputan ng relihiyon na pa itong imong topic, tanan ra ba itong mga Ginoo, bisag kinsa pang Ginoo, nag-ingon yun nga, love one another. Nag-ingon ba din nga, love one another, basta kay dapat parehalag relihiyon. Ikaw ba,
Da naman ka, matured naman ka, amahan naman ka. Da matuto ka matuurang nga nanak kay sa saktong pangunahuna, tama? Oo. Paminyo na mo'y, pag-ship og ano, dili man ni sa ingon nga kinsay langit o uban pa. Ikaw ang amahan, Wala. ikaw mamanindigan. Igna, magsibil ta. Balag ni dili Wala ba? katoliko. Sibil di ay sa judge ba, huwis. Wala na ko na to sa ila kay hadlo ko sa iyong mahon. So nihawa na day ka dito? Apit mo kutig baso nun ta. Alang, miski ako, ato galing sa mo, kung ako'y papa, sobra pa si chinso kong buhaton sa imo. Igo lang ka palami, kagwanga ka ha, tamusibat, pag ingon no, di mo pa kasanang anak, ha? Halang-halangon ta ka karon. Kung diretso na lang ka ako na kung dili sila sa kuha, dili na ta kay para Sas, simple na kayo na pagkasulti ni mo ba, kay human naman, naburos naman, bukotong bitong wapa. Ikaw last na ka ha? Tara, gibiyak. Ayoko, biyak! Ayoko! Sayang, naputol siya, no? Alam mo, kung naminaw ka karon ha, in fairness, please lang, kaya mga lalaki, kay tungod, kaya naburusan naman, pag yun nga, kung di sila ganun sa di nila, confident na rin ka mo ingon nga, sige, bulagi ko nila, kay tungod man, kay ang lalaki, wa may mawala sa lalaki, good? Okay raman sa iya, onya, ang babae, lo, ikayo, nabiyaan dayon. Okay, yung naman yung babae, mga si patakag bika, ha? Kay kamo na ba, pag mupiyong na ba mo, mubika na yung kalit. Please release me. Di magpadala sad-saad. Okay, next caller. Diyos ko, Mario Yusef, may galang. Galabad akong ulo niya. Siyempre, di mo sugot ang papa. Gilipin mo, pagiging ka, minyo mo, pag sibil mo. Pwede naman sibil. Kung may reliyon sa sibil, pwede naman huwis diritso. Alo, mayang hapon. Ngayong hapon. Ay, langging, kinsa ni? Ay, si Cresel rin. Si kinsa si? Trisel. Trisel. Pila edad ni mo, Trisel? 25. Ay, hinog na. Hinog na? Hinog na lang ga? Tayo. Agoy, ginoo ko. Pwede po poon? Tao nga nagong dili. Ay, langga ba ka na napit nanawag langga? Ay, nako sa Cagayan. Ah, okay. Unsay problema ni mo langga nga 25 years old? Akong kuya ba? Sinaytabo. Sinaytabo si mong uyab langga. Tuan magod kuya. Kanang, nana siya'y asawa daan ba na anak. Hoy! Joke lang. Before mo nag-uyab, kabalo nakadansa siyang sitwasyon, wala pa. Wala pa kuya. So, bago lang ka nakabalo nga na si asawa? Bago lang kuya. Pila namang kabulan ninyong relasyon? 2 years na kuya. Ha? Bago lang ka nakabalog, yun sa mo pagkabalo nga minyo day siya. Naay, nagsulti na ako yung amigo. Ah, so nito dahin ka, basi wa pa ebidensya. Usapon din ako sa kuya. So confirm. Nga minyo gidi ay. Yes, kuya. Oh, so sa may problema nimo, sa may pangutana nimo kan tita B. Pwede ba na ako sa iuli, kuya? O isa ba ni... Usa pa sabot nga pwede iuli ano nag-uban na day mo? Naglipi na day mo? Yung asawa. Naglipi na day mo? Ay, wala pa. Nag-uban mo. Oo. Sa usa ka balay. Ay, wala po. Oh. Anong imo man iuli nga di man ni man ka na iya ha. Iuli, siyempre. Wala man kayo malipayon, ginoo ko mo na lagi ni ba? Kaya man ka nimo. Malagi na akong pangutana, kuya. Mao Kaya lagi pa na man akong ako? giingon ba? May kay mukuraw lang ga, ang basta minyo lang ga no kay mayo kay lang ga no. Lagi export kay kuya. Oy! Mayo, mayo. Mayo dili kay langga. Ay, maayo kay kuya, eh. Ginoo ko mawala gid ang itom si mong mata langga.
Dili po. So, umatay mabuhat, minyo man. So, di man po ka gusto may imong kabit, di ba? Dili po sila kasado, kuya. Ah, siya pasabot ni mo, ana. Kuwan lang sila. Live-in sila sinauna 8 years. Ah. Tapos, nabulag sila. Kaya ang girl, kaya naapoy lalaki. Ah. Oh, tapos? Nakaroon kaya ang girl, kaya mura mubalik na siya sa akong uyab. Oh, tapos sa may yung si mong uyab, imo na siya giingnan nga, o nakabalon ako do, nga na di kay kalibin. Sa may yung niya si mo, ah. Love man po daw ko niya. Da, gusto sa duha-duha iya, hada. Lalaki lang ba, mukha na ginalangga, para at least ba tabok-tabok. Igo naday igo. Kasi kung may, lagaan na naman nakasimpol, kung may yung lugar siya karon nga, love man takay ko akong pilion, di ino siya ni mo siya nga, ako may problema kay love man punta ka, pero asikasuwa sa na imong kuan diha. Imong uyab, kung wala na mo, bulag na gyud mo, para watay kuan, ignan sa siya nga, di na ka, di ba? Kaya siyempre, kani mga lalaki, gusto po ni nga 1 + 1 = 2. Gusto po sila nga, mudim-dim sa pikas, mudim-dim po sa pikas, kalami ba? Di ba? Ikaw, okay ra sa mo nga. Nga paghalok ni mo saya, uy, lahig lasa, burag lasang bayi. Okay ra sa mo ha. Dili po, kuya. Okay ra sa mo nga, gidodo na ito, gidoot niya sa lain, tapos pag abot sa mo, idodo na po niya sa mo ha. Okay ra, nag-share siya mo sa usawan. Dili po. See? So, ino ni mo siya nga, kung tinunan na nga love you ko ni mo, kung ako ginmong gipili, asikasuasan na imong ex. Iklaruasan na yung panagbulag, tapos i-prove sa ako nga wala na gyud mo, haya ka mo balik sa kuha. Kaya di ko gusto anang duwami kasawsawan, do dito, do po ka na ako diri. Correct? Lagi, kuya. Except kung, kung pangit ka. Pangit ba ka? Pangitaunan man kay ko, kuya. Da. So, pagtanong ni mo si mong sa amin karon, gwapa ka dili. Ay, of course. Pili ni mo na baylain makagustuhan ng naong, napa? Dagan, kuya. Pwerte kay may gala. O, man akong giingon lagi. Apungutan na, basig lusyang na lang ga. Wala pa, oy. Kumbati pa, hugot pa ang panit. Ay, hugot-hugot pa, kuya. Hoy! Ay, bastos. Wala man ang utana raman. Or, ang pangutana, basig, kuhan ka lang ga, barag di na makaya, basig hinay kay ka. Basig ang performance level ni mo, bababa kayo. Ay, dili po. Kung ang pinakamayo na pulo, asa man kadapit? Napugot tingali sa 9.5. Hoy! Grabe na nanihap yun ha. Bantay lang yun ha. Bantay lang yun. Bantay na, gwapa. Kulba mo kumbati pa. So meaning to si Dili mahadlok ha. So ingna siya nga kung gusto gyud ka na ako, love gyud ko nimo asikasuhan nimong ex. Pagibagbulag ka dito klaro ha og i-prove sa ako nga wala na gyud mo haya ka mo padayon sa ako ah. Kay wa ko nahangol nimo lakiha ka. Dagay makagusto na ako dire. Correct? Tama, kuya. Yes. Bantay ha. Istorya sa dito ka. Ginoo ko, ha? Gwapa ta diri. Okay? Lagi, kuya. Okay. Bye lang ga. Thank you. Bye-bye, kuya. Alas 2:39.